Man! Kinsa kuno'y hait og kuko, ang asawa o ang iring? Ang asawa. Kay, Kay taas man og kuko kay nindot man to hikap-hikapon. Ang iring. Ang iring kay meow. Ang asawa. Kay nga naman. Kay kusog mo kagat. Ug mo kumayot. Unsa unsay tingog sa iring? Ang asawa. Kay nga naman. May man kay mudag gikuan-kuan. Ika-pika, pinulino, labi na taas og kamot, kuko. Unsay tingog sa iring? Meow. Ang asawa. Nga naman. Masakit man ang asawa mo karwas kontra sa iring. Nakarosa na ka? Oh, dugay na. Sa kuno'y tingog sa iring? Meow. Sa asawa? Ang asawa. Nga naman. Hait kay kuko kay kusog mo munas. Nakabrasa na ka? Sa una. Humana. Unsay tingog sa iring? Meow! Ang asawa? Wa! Asawa raman tingali may hait og kuko. Ano man? Mga oras man nagmakakuan na sila na ay murag lain na lihok ilang bana na ay mga istorya. Iring-iring. Muna iring-iring. Ang iring, sir. Ano man? Tagas kay kuko iring kaysa ako asawa. Ang asawa din? Mugbo kay kuko. Unsay tingog sa iring? Ang asawa, gyud, sir. Ano man? Kaya ang kuko sa asawa, muduot man siyang panit. Ang iring, kay murag makalihin na gamay. Unsay tingog sa iring? Meow! Ang asawa? Wah! Saman!